Manindo kita karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug gilubong, sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Amen. Mga pagampo sa katawhan. Ang Ebanghelyo nagsugilon kanato nga human mapuno ang atong Ginoo sa Espiritu Santo, siya nakigharong sa mga pagtintal didto sa kamingawan. Puno sa samang Espiritu sa kalig-on ug sa pagsalig, magampo kita ngadto sa Amahan diya sa pag-ingon, Ginoo, liguna ang imong katawhan. Ginoo, liguna ang imong katawhan. Nga pinanguluhan sa Santo Papa ug sa kaobispuhan, nga nagapanawong simbahan, magmalahutayon nga magsangyaw sa minsay sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna ang imong katawhan. Nga ang tanang katawhan mahatagag igong bahin, sa kabuhong sa mga abot sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna ang imong katawhan. Nga silang adunay kahuyang sa ilang kinabuhing moral, makadawat sa grasya aron mabatukan nila ang mga paghaylos sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna ang imong katawhan. Nga dili gayud nato sulayon ang Dios sa bisan unsang paagi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna ang imong katawhan. Nga ang mga nangamatay ilabi na sa atong giampo karon, magpuyo sa kahangturan didto sa puloy-anan sa labing halangdong Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna ang imong katawhan. Amahan sa among pagtigom aron paghalad sa makapuy-puy nga sakripisyo sa imong anak, nangayo kami nga ang mga pagampo nga dinasig sa Espiritu Santo imong dunggon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo ang atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad ning mga gasa. Pinaagi niini nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga Kwaresma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kaysa matag tuig nagawhag ka kanamo paghinlo sa among kasing-kasing ug pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw. Aron sa pagampo namo nga labing mainiton ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon. Ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakataw kanamo pag-usab. Makadangat kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios. Ug busawan sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog sa ilang walay hunong nga pag-ahawi. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu ang pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagbasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron sa paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Benedicto among Santo Papa, ni Christian Vicente among obispo ug sa tanang mga pari. Hinundumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy-i kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihat na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, gamito nato ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug melayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos.
Ginoong Hesukristo niyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita nga kita managsuon diyan ni Kristo, panagdait manaa kaninyo. Peace be with you. Kini mao si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa bangkite sa atong Ginoo. Pamulong lamang.